Hello and what's up guys, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, wala may kahoy, mangahoy daw mi. And namin din sa kasagbutan. Hello, malalang manana. Init kisan mangahoy kay walay kahoy. Ante, utang na. Asa to ko mga kauban? Ito na dahil. Oh, busy na sila pangahoy. Muna mga kauban guys, wait lang. Si Auntie Minda, also known as Wangwaray. Budang wangwaray. Napod si Dodong Charing dito. Hi Grace. Seryoso kaya nangahoy oy. Ay, gyud ta. Oy, Auntie Emily. Long time no see, but now see now. Oh, pare mga bata dito sa likod ay. Tapos Auntie Merasol. Ngahoy. Kuya may mga ahoy, madawat ang limpyo. Katawa na kong minda. Ano yung mga ahoy ron? Pero dagan kayo. Pinahante ka daw kayang sanga o. Pero dagan kayo. Uy. Uy Grace, ay pa pangodang tinapok Grace kay ma-award ka sa tag-iya dira Grace. Oo, nagamay. Asate ka na dira. Maglibog ko ninyo, nangahoy mo ko ng lampas, so sali pahina. Pahina. Pahina sa kuan. So nagpahina mo dira. Pahina mo diri. Hoy Adriana, asa ka paingon? Apil pag pangahoy uy. Kung nangahoy siya gagmay para sa ako gagmay. Oh, daka na kasi sila kahoy. Nangahoy daw mi, pero ako wala ko na apil. Ito nga sa tianing okay, ako tinggal kalab, pwedeng buwan nito. Maglitson mo Auntie Mile? Oh, banagya gani, pero huwan. Wow, mayaman. Muhami kahoy diri te. Dira nanguha na mi. Dira nanguha na mi. Grabe ang banat ni Mrs. Ventura. Nagkuha ka di magagmay. Wow. Murag dako na iya ha. Ano kay nagay mahurot? Gagmay, dali kay mahurot. Oo. Lamyon ra. Kita mga kahoy diri laeng. Tigbason jud karon. Ayaw dira uy, tinapok na samang ka. Uy, sis. Ay, ano? Pareha bunas-bulan ni ibitay ra simut-simuton para di mahurot. Dagang pidari o. Anak na ako si Hubak ka rin hang dayon.
Pagkas PC ito ba? Kusnon. Hanggang mauno na, birahaw na po, bigot. Karong ba mo? Kaya mo na po, bigla na po ito. Pagbubutan ka, kusnon. Ay, may mo ito na sinang Felix. Tapos yung bulak ng Felix, ang bayan namin. Sabi mo, Mari, sabi ka yung bulak, no? Sabi mo ito, dapat kumungay. Ang bulak, hindi mo ito ay pabungay. Tama yung tani. Awan yung nalisi. Wala po tayo sa gusto. Wala po nila. Kaduhar pa na nalagpot. Kaduhar. Di na may hapon ng lampas pa. Ako, tayo na lang po. Tinagang gagmay, oh. Tinagang mga gagmay. Tapos na. Ilang, kailangan ko net. Ay, hatag niyo. Basta, inaayos na. Kapanta, walay. Ay, ginoo ko. Kita din pobre ay. Dato pa ko, nag-textog gid ako adun sa school. Wow. Hindi ko mga Kung saan na ba electric stove doon, no? okay, diret. Sila. Saan ito remote ako? Ay, dato ito lang. Kalag-kalag, ano, wala ka tambayan. Di ba, gawa tang hinot, dagko tayo. Yes, kaya yun na ang tinlok do. Gila ko sa labada, pati papangahoy. Ako ba ni sa tindak zipper? Naan niya. Ang tindak siguro to. Mga tindak zipper. Mili. Ako man tayo. Ano akong tarantala na? Oo, balikan na na. Balik ko, balik mo kasi ang tinulong. Uy, magbalik-balik ko. Ipunto kanina kung mirasong ko. Di ka na ko nila. Hangak. Dili sa yun mga hoy, kapoy. Sinabuang sa gabi-gabi. Ano yung gabi-gabi? Wandi! Hinahinay na sila pamutang sa sako kay nahuman naman ang ilahang koan. Kaya ni, bukat na ni. Nahuman naman sila og kanang puno silang sako. Bulok na pod. Pisti makagris eh. Inani ang mamutulay. Sa usaw kit-kit. Hindi mapagkit-kita. Yo habol kayong ko. Ulang manigbait, oy. Panghatag mo bailan. Pagkapubri po na. Oo nga, sana. Pagputulog ka, way bailan. Namili ko ka na adak ko, minsan mo gano'n. Ano ba, napakauni ko niya. Kanina, babasay. Kaya pa, Hawa niya ba? Abulak na. Alright, puno na ilang mga sako. Hawa niya. Saan, Lugi, oh? Awag ito ko dali ati Mirasol pag Kitang-kitang ko, maglugdura, pasar na ikat ako. Daog lagi na. Bang, daog na, dong? Daog ni? daog ka na, basta. Daog na. Ikaw rin yung daog-daog mo na na. May makadaog ka na, basta makainom kang kubra. Tabang ko doon, oy. Maglitson day mo ante. Kuhan, lagay ka ng kalag-kalag ka ni Baligya. Pila ganing kilos? lang sa nabitin. Ako kantik. Ang akong kampas nawala. Ay, kaya kay Timili, oh. Kaya. Wow! Kaya mukat. Nabot dira ko lampas. Lagbot. Yo. Ni Ma. Oh, Kaya, marami. Pila ang kilo sa lechon? 500 ra. ha? Agira raman. Barato na. Uy, 600 sa lain. Saan ang kilos? Ang Oy, deserve for 50 nga, mahal na kayong baho. 600 ang sa lain, oy. Sa iya. 600 na bang ko sa iligan men. pilo. Pero sa amo kay utang man okay ra.
Shout out sa maglitsyon dia, pautanga pod mi. Para po dandi, mamatay. Tawa dia bang. Daog na. Bukat kayo. Men, ayun na lang pangutag lechon. Minda, Kana imo ha, kini ako ha. ayun na lang pangutag lechon, men. Kahuyin. Uyo na lang. Kahuyin na Layo lang, dayon men. kay lagputig layo. Ang lagputig to layo. Minda. Kamu dia sa tuwan, palayo mo. Inaano sila ka bibo basta magbangahoy. Dala na chismis. Dala na tirang. Uy, sabay na uy. Oy, sabay-sabay ta maggawa sa hakot ha. Pero problema na nasa maglokdo kung dakan sa glokdo noon, balik-balik yun siya. Babay Andriana. Nag-una-una na siya hakot. Mas balay ha. Tabang buka ko sila yugo. Yugo sa tabaw, wag yugo sa tao. Ang yugo sa tabaw, gamay ra tama ra sa bagay mo, yugo sa tao. Ano lang, gapra man o. Panduha. Ang yugo kay anak man. Wala nang karo. Yugo na sa tao. Wala yugo sa tao. Ang yugo sa kabot, amar man diri sa Murag kung candidate siya sa Miss Universe siya ang Miss National Costume. siya aro pag isa kampulan nga kao. Unsa man ay mantiman na mulok doon? Tininood na na. Dali namin. Asa ba rin mo? Tupaod na. Oy, kunyara. Ay, patyong ko nimo. Uy, layo ka man kayo na timili. Ay, mauna na kay bahalag ka gabi. Hala, mag-una sila, bahalag mo ulahi. Usang istorya. Mag-una tayo, bahalag mo ulahi. Usang istorya ha. Kunyara dito kay bahalag mo lahi ka. Oh, men. Direk. Tabaw pa ni si Yugo. Lagi kayo pa na nakasulan. Mol na, una-una. Una ka kayo asang dalan. O, paingon. Abaka naman na. Mo na. Pwede ko siya na ganding nila ha. Okay lang. Paminda, daan mo din eh. Ako dalaan mo. Musul. Gaan. Pagkaan nita. Oh, wala. Sige, bakala ka dala. Kaya ni Uy, basi bukat na kaayo uy. Ako dalaan ni bantay mo. We, kaya ni mo. Pila ray kuyo dana. Ala giatay gruyan ka di ay. Oy, sa magdali mo ko asahon. Oy, di ko malsa no. Mugoyo drak mo. Bot-bot tama dito sa inyo. Guruyo nimo. Ila na dayon na. Oo. Oh, no. Parang bibira. Sige. Sige, guruya. Ko ka bakara ka parang. Sige, guruya. Dito lagaw na una. Balag mo lahi ka. Sigari mo dala imo mama. Kanira o. O kato no, maguyod ko. O sige, ana ora pa sana. Ana ra. Yugo sa tao. Di Oh, ko. yogo sa tao, yogo sa tao. Sige. Sige. Saba kayo mo. Sige. Sapot manggod. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig, tigidig. Nasam na padong. SOS. Da panaway ka sa kuha. Otro mo di ay ka. La matumba na mida. Lumarin. Oh, katumbakan po na da. Patumbagan. Mag-uban mo. Bugat ti dayo oy. Hantik oh. Makan kay kanu pisyagit ka sakit pa mga kang hantik. Kantik na pula. Nilang gay na kayo eh. Eh, hinay-hinay naghakot. Kay humanag pangahoy. Oh, mana sa pangahoy. Oh, nakagoyod is tata oh sa iyaha oh. Oh, santimile nakalokdo na. Nuwa na ito bagay Pagpiyog. ito. Gusto sa akong tata. Oh, di ba? Ready na sila. Oh, kini. Kani kay mga amasunan ng mga dagko, mga kusgat pa kay nis lalaki. Sabi kayo nila sudo. Wow ka na may klarong kabal sol. Yawa ang isa timindoy. Oh, di ba? Yugo. Aman mo na nga. May klaro. Dogi. Kailan siya ka Oh. Oh my God. Wala kaya It's so heavy. heavy. Kuha isa-isa lang kanira kong dalon. Huwag kasi yung anak to pino. Oh, Auntie Millie. Okay, mangulit na sila. Okay. Bye-bye guys. Salamat sa pagpangahoy. Oh, mura lang imo. Gamay na lagi kayo mo ha, Grace. Ha? Ay, na naman din katulog kasako sa inyong balay na. Pang 1 year naman itong inyo ha.
Duha lang Okay, nahinay na maghakot. Wala hakotonon kay mo kuyog na lang pug ko. ikaw lagi sa mag-vlog. Ako lang isa mag-vlog. Unsa ako na lang isa mag-vlog. Dalo lang ko ni Karo. Di yugo sa kabaw. Kanang ima yugo sa tao. Ayaw jara ray, kaya tak iya jara. Ay, di kaya o. Yatay, sakit kasi ni dunggan. Isa-isa lang, uy, dito lang ilabutag. Ano di atin mo? Ano man balik? Oh, Tama na ta. basta Grace. Look do ah. O ana. Sakit sa ulo. Bye guys. Wala kay sako? Madaog din ni mo. Madaog na nimo. Wow, stronger. Ano yung dingin ba sa ha? Na ka man na siya. Minsan nang gitapok dira ya. Oh my God, bumalik na sila. Nakabalik na sila. Ayun. Ayun, bumalik na sila. Oh, dito ano mo tani mo karito dito ka agi sa likod ila. Kuan ba to may kawayanan tuyok din ka to. Onti mi. Ano sa mag-anti mi? Kuha pa kag bugkos. Anira imo ko. Tay bugkos sa baka oh. Hindi di. Kay sa ako nili mo to ituyok mo bugos. Ha? Ano sa ako ba? Okay, second time around, nakabalik sila. Nanghakot. Kaya ay kamatay. At least makaigit siya bulo. Pagtarong ba? Kaya nimo? Sagdi ra gud binda. Kaya panoon nga nay mo aswat. Dogen, sibukat kayo na eh. Oh my. Oy, di ba na? Tanggo diri me? Sakit na sibukat baya kayo diri na. Dili Kada mo gina siya. Kabala ko kay makaigit na tama sa una. Ala ko gad gid. Oh my God, kusgan kasi Andriana. Mura siya og naglakaw nga ugat. Kapitan biya ng mga uyay. Bukat man na yung dala uy. Tungod sa kanindot, what I break. Di good. Las magana niyang abaka. Magalisod ba siya oh. Sakit ng guna sa baga. Way na pangil ba? Gusto gid siya. Tumboy mo siya yan. Hindi ba siya tumboy siya kapay ka. Uy, mga libakira oh. Pangahoy mo diya. Naapil naman din sa kuan audio. Wow, parang labahan lang. Pacquiao. Malipay na si kuan sa inyong kahoy nga nadawat. Ay, kahoy nga nadawat, kahoy nga nakuha. Ay, ikaw rin akong kaon uy. Oh, tara. Kaysa nung ka, sidewalk ka mapalit, ayun na lang. Ayaw yung pagpalit sa sidewalk kay. Oh, wala suga. Oy kuya ay. Oh, ka na nakakilong lechon. Dili sa to magiwas ay bilang pakaon na lang muna. Grabe ko. Uga kay sa timili, ang panit lagi basa. Dili na tanan siya kuan ay mao. Ay musiga man ni siya basta kuan na sublog isublog ni sa litson sa pagbasa Sige musiga. ko punay mo uga isilong lang na didto pod. Di tapok na tanan mili kay ito na tama sa Ha? Wala pa sudlag gitrangkahan. Oh, so Portahan sa Timinda ang pangutana, importante bigod nga na kwarta. Dili importante
lang tinga, magkupot ka kwarta kung mamatay ka nga no. Di yun na pwede kay ang sa langit pag mosulod ka dito tanan libre, di na kinalan ang piso. Ay, ang kuya po, abot sa langit, napay Kaya card ano? in. Bisan man sa impierno, kay wanay kwartahay kay patay ka na. Ano, ang kisagahin mo sa kuan, kwarta. Ang Tao. tao. Ang tao. Di ba, ang duha klase ang tao, tao nga buutan, o tao nga kuan. Ay wala na bisan pagsalbahis, di ba di pwede magdag Tanan, kwartay. tanan dautan kay kwartahan. Ay dili oy. Ma, Bisan unsa ka kwartahan, di na na madatanan. Di ba sa impyerno? O, Ma, Ah, di na na madatanan. di ba sa, wata ka balo, basin sa langit, napaday card in, ma-apply pa di card in. Minda ay sir diabo sa puso mama. Og asa. Pa-apply na lang sabi kay mag-loan. Ay mag-loan man siya. Okay, card in po. Ala, kung nana sa langit, dili na ko mangutay. Pinagaway na Kaya na kinalang kwarta dito. Sa langit na Okay. Sigurado man dyan, wala dito card in, wala biyamo, wala na linding, wala na tanhan. Kaya di naman mukaon. Matay naman. Ano lagi itong sakuan lagi te? Itong duhak, katong lalaki namatay, wala siya gipasulod sa git kay wa siya kwarta. Niabot ang delivery. Naabot na yung kwarta. Sa karton. Yabot kaya po yung delivery nga patay na siya. Ayan na. Malata manggalit. Ang sugilanon. Dili maayo. Ano man? Kay dili ka kitag langit. Wala oh. O, impyerno Di ka kasakon. Kaya wala man nga kwarta sa impyerno. Kay ingon bitaw ko nimo ang kanang mga kwartaan mo nagikan. Dili na maayo. Dili na madaan. Harian Ginoo. Oh. Dili ba di kinalang kwarta kung mamatay ka? Dili naman ka maghinanglag kwarta. Ingo mo si Gris kung mamatay ka kinala magdala do kwarta kay di pa doon sa Kwarta kay Dili dili ba ka ka makasulod. kwartahan doon sa kuan, langit. Kaya di ka kakatok. Oh, idok-dok, way dok. Ano imong ulo mga guys kaya mo. Ma, for in case mama, for in case for in paingon. Ha, for in case. Basin dili ka sa impierno paingon. Wala mo na magdasya da kwarta kay kung di siya pasudlon sa langit dito siya padung sa impyerno na lang. Munuktok. Tok-tok. Kaya nga doon dahil impiro, di mga bubay na piso. Oo, kaya ha man ang kwarta. Ano, sure na sa impiro ka. Hoy. Kinatoy. Kasi hindi na paingon ang At Yeah. speaking kwarta, bawal mo ko kwarta minday palit ako kumunting kahoy. Wala mo puhunan. Wala mo ka puhunan. Oh, basi maabot sa langit magnegosyo pati mo puto. Wa na may bangguran dito. Wala mo kay San Pedro. Oh, wala na sa Sa bangguran San Pedro, manok ra may kaha, yawi. Yang pida-puron. Magsabong na lang mo. Ay may nang gino mga yabag ko. Okay guys, manguli na mi. Yan mi kabibo. Basta magtapok ang team Lokdo. Lokdo nagkahoy, pero ako gilokdo. Asa yung gilokdo, Grace? Uy, na sa dar speaker. Ay, nahinay na tag-uli ani, kaya manamig pangahoy. Okay, Lokdo na. That's all for today.